niya tungod aning COVID, no? Mm. Ug ingon man usab ang paghatag og tabang usab sa atong mga katawhan nga diin na wad-an o panginabuhi aning pandemya, no? Mm. Unya apil na usab niini ang paghatag og dako usab na prioridad nga katabangan nato ang mga kalungsuran nga hangtod karon sa dugang panahon na problema gyapon nga kahatagan nato sila sa tabang nga makabaton og hinlo nga tubig nga ilimnon, no? Kaya it is very unfortunate nga napay daghang lungsod nga hangtod karon wanting pa kaayo ang pag-improve sa serbisyo sa tubig nga mainom nila nga na mga water work system sila sa mga kalungsuran. Apan subo kayo palandungon na agas lang ang ilang tubig o tagpila ka oras sa usa ka adlaw o na magali mo agas munay ang kalidad po sa tubig nila dili po maayo, no? And then after usab niini nga programa nga gihatagan nato og dakong pagtagad usab sa sunod tuig o karon tuigan na diha 2021 naman kining pagtabang sa panginabuhian sa ato nga mga katawhan, no, labi na sa sektor sa agrikultura, no? Ato po pangusgan nga ang agriculture sector kahatagan po natong mga programa nga matabahan nato ang mga mag-uuma o na sa fishery sector nga ma-improve nato o ma-increase nato ang produksyon nato sa pagkaon, no? Kay importante kining food security para sa ato nga mga katawhan labi na sa panahon sa pandemya. Tinuod. And then apil na usab niini nga sa panglawas siguro usab nato nga ma-improve nato, no, ang ato nga mga hospital dinhi sa probinsya sa Bohol nga gipanag-iyahan sa kagamhanan sa probinsya sa Bohol niya nang pagiha ma-upgrade nato ang ato nga paghatag og serbisyo sa ato nga mga katawhan ilabi na aning panahon sa pandemya, no? So more or less mauni ang mga prioridad, no, nga programa, no, nga mayingon nato flagship programs nga gipahiluna sa atong kagamhanan sa probinsya sa Bohol for this year 2021, no? So ang pag-atiman sa mayong panglawas sa atong mga katawhan, pagpahiluna nga sakto ang ato nga food security o ang ato nga panginabuhian. Maugid na sa to pa Gob, pila man ka district hospital, pila ka provincial hospital? Well, sa atong probinsya sa Bohol, napulo ka hospital ang gipanag-iyahan sa probinsya sa Bohol, no? Unya naapoy duha nga diin ang tag-iyan niini ang kagamanan sa national government, no, ang Department of Health. So all in all sa probinsya sa Bohol naatay 12 ka buok nga government hospitals. Unya sa 12 napulo niini gipanag-iyahan sa kagamanan sa probinsya sa Bohol, unya ang duha niini Department of Health. Pagkanindot. Now, talking about 2021 budget, Vice Governor Rene Lampagos, pila man asa man kuha ang pundo ani Gob? Well, ang pinakadako nga pondo nga mooy atong i-support sa pagpundo sa ato nga mga programa for the year 2021 ana ni makuha nato sa giingon og internal revenue allotment, no? Mauna ang IRA kanaginganlan nato IRA nga share na sa national taxes nato nga para sa mga local government units nga gikan po na nga diin mao po na gisaligan po sa mga kabarangayan, sa mga kalungsuran, sa mga dakbayan o sa kagamanan sa probinsya, no? Unya gawa sa internal revenue allotment kanang IRA
napot ay giingon og mga locally generated income, no? Mm. Sama pananglitan ang mga real property tax, ang income sa operations sa atong mga hospital, o uban pa nga mga activities nga diin nga mokita ang kagamanan sa probinsya sa Bohol. Pila may ira karon sa Bohol, Vice Gov? Ang ira ron sa Bohol is mga nasa mga 2 billion kapen, no? Nasa mga 2 billion kapen. I see. So, ang sa 4, to go? 4.8 billion? 4.5. Sa 4.5 billion, more than 2 billion will come from IRA. Mo'y ipundo diha, mo'y i-fund. Kunya, all the rest gikan na sa locally generated funds. Na locally generated income unya na po'y part niini nga magikan og borrowing kanang atong utangon sa financial institutions para po nga magamit nato para sa ato nga mga programa. Dihay gisulti si Governor Art Yap when I interviewed him Lunes man ito or Tuesday. Ningon siya nga dili na kuno ta maka-afford og lain pang lockdown tungod kay basig ma-flat na ang atong ekonomiya gyud. Unsay tan-aw nimo ani Vice Gov Rene Relampagos? Well, naay kamatuoran, no, kanang gisulti ni Governor Atiap nga pura og lisod lang gyud kaayo para sa atong probinsya o maghisgot kita sa ato nga ekonomiya dinhi nga kung ugaling maghimo pa kita og usapa ka tinuoral nga lockdown, no, tungod aning pandemya, no, tungod kay sukat aning gihimo nato nga mga lockdown tungod sa miaging tuig tungod sa pandemya, naapektuhan gyud kayo ang ekonomiya nato, no, ang sa probinsya sa Bohol, ang panginabuhi sa ato nga mga katawhan, labi na kay kung imo pagatan-awon ang atong anchor industry sa probinsya sa Bohol, turismo man, no? So tungod kay ang labing dakog kadaot na naigo sa pandemya tungod na COVID, kini mga panginabuhian tungod nga naa sa industriya sa turismo muna nga daghan-daghan og ubay-ubay gyud sa mga negosyo o panginabuhian na naa sa tourism industry sa probinsya sa Bohol, maayo gyud pagka-igo na apektuhan, no? So tungod niya na mura og lisod para sa probinsya sa Bohol kung mag-isgot kita og another lockdown, no? Mura og lisod magyud pag-ayo ang tagsa-tagsa ka panginabuhian sa itong mga katawhan. Doon ay text dire Vice Governor Rene Relampagos. Ipalihog kog pangutana ni Vice Governor Rene Relampagos kung doon na ba siya idea kanus aka ma-open in full ang sea transportation between Bohol and Cebu. Well, pagkakaroon naa may kuan nga operate, no, nga mga vessels, no, nga biyahe sa Cebu o sa Bohol, no. Pero ang sama pananglitan na kanang Ocean Jet na sila ay usa ka biyahe nga biyahe kada adlaw, no. Pero siguro sa atong feedback nga nadawat, murag pilang buok lang ang manakay, no. Tungod lagi aning problema nato sa atong pandemya, tungod aning mga requirements kani mga protocols nga gipasunod nga dili gyud nga nakasayon nga ro panahon nga moiyong kag basta-basta mo biyahe ka sa Cebu karon o uban mga dapit, okay. Na may mga requisitos nga ato nga angay himuon pa o tungod niya na mao may nakabaingon nato na himong murag restricted, no, ang pagbiyahe karon panahon na. Bitaw. Kay sa wapay COVID, mayo man ka buntag ari ka Cebu City. Maadto sa kun sa Tagbilaran kay nako i-transact unya uli ko unyang hapon. Nya karon inigabot nimo sa Bohol kay Corintinas man tagkag 14 adlaw. Wala giingon og depende og unsang klase ka nga biyahero, no, kung SSI baka
OFW ba ka, o turista ba ka, or apor ba ka, no? So, magkalain-lain ang mga protocol niya na. Oo. Ningingon si Attorney Salvador Diputado, ang director sa DA7 nga, one of the ways to survive pandemic is food production. Kumusta ang food production sa Bohol? Well, kaloy sa Dios, diri sa ato sa Bohol, Eli, no? Mura man o maingon nato nga okay man anang butanga, no? Kay maski pa unlike siguro sa mga kaigsuonan nato nga naa sa mga highly urbanized areas nga o way trabaho, malisod yun ang ilang panginhangan sa pagkaon, no? Kay wa may kita, no? But in our case nga niyata sa probinsya sa Bohol, tungod kay daghan sa mga kaigsuonan dinhi o mga kaparentihan nga naa sa mga umahan nga ginagmay, so di kayo tanto problema o mag-iskop kita o pagkaon, no? Mabuhi ra ang ato nga mga katawhan, no? Unya ang ato pod nga mga local government units dinhi, mga kabarangayan, ang ato mga kalungsuran, ang dakbayan, ang atong kagamanan sa probinsya sa Bohol, nagahatag pod og mga tabang, no, para sa ato nga mga nagkalalain nga mga households dinhi sa probinsya sa Bohol aron kahatagan nato og assistance mahitungod sa pagkaon, no. So anang punto tungod kay naa may giingon nato og mga ginagmay pod nga mga production sa pag-uma, no, sa ato nga mga katawhan sa probinsya, dili kay tanto maingon nato nga problema nga maingon nato nga naay kagutom sa ato mga katawhan, no? And this is also one of the reasons why nga atong gihatagan og dako nga prioridad, no, labi na sa 2021, no, kining programa sa food security. Bitaw, no? Ingon mga sila Vice Governor Rene Relampagoser nga bahala ko og way kwarta basta naan ang pagkaon. Unya, pareha ko no sa una nga daghang mga bulanon pa kuan ba to sa mga tuiga dekada 60, dekada 70 gani nga barter lang, ha? Naay mo suroy isda baylo ang saging. Well, to a certain extent na po ang mga ginagmay nga ngana, Eli, murag inbalik-balik po na to a certain extent. Mo ba? I see. Vice Governor Rene Relampagoser, tagaan ka na kog 5 minutes para sa imong bulawanong parting words sa thousands of listeners karon sa yagyagan sa DYRC. Well, daghan kay salamat, Eli, no, og sa imong programa o sa imong istasyon sa DYRC. Aning inyong kahigayunan nga gihatag kanato sa ato nga Vice Gobernador sa lalawigang Bulanon, nga makapaambit ako, makapadayag ako sa ato mga katawhan labi na sa kaigsunan nato sa probinsya sa Bohol o mga informasyon o kamusta na ba ang ato nga probinsya sa Bohol, no? Well, ang tuig 2020 bago pa lamang nahuman o sayon kitang tanan nga dili sayon para kanato, no, ang atong mga kasinatian o paghiskop kita sa tuig 2020 o hinungdan niini tungod sa pandemya, tungod ni COVID-19, no? Diin nausab ang atong kinabuhi, nausab-usab ang atong pagpakabuhi. Pero kitang tanan din sa probinsya sa Bohol, mapasalamaton ta nga sa liderato sa atong halangdong gobernador kasi Artiap o sa atong mga opisyalis sa atong kalungsuran, sa dakbayan, labi na sa atong mga kabarangayan, nagmalapuson kita sa ato nga mga gipanghimo nga mga lakang aron kaprotektahan nato ang ato nga probinsya sa mga posible nga mga kadaot na madala tungod ni COVID-19, no? As of now, gikalipay na ko nga motaho sa ato nga mga katawhan sa Bohol nga maayo na to ka-handle, maayo na to pagka-manage ang pandemya sa atong probinsya. As of yesterday, ang ato nga number of active cases sa probinsya sa Bohol is only less than 20 active cases. Onya sa tibok tuig 2020,
ang mga kaisunan nato nga nangamatay tungod aning pandemya, wala ra po kaabot og 20, no? 18 kabuok tanan sa tibok tuig, no? So gihisgot nato na sa kinatibuk-an sa ato nga mga lumulupyo sa Bohol, very small kayo, no? Ang percentage, so maghisgot kita sa number of cases o sa mga nangamatay sa ato nga katawhan sa Bohol. Pero ang atong hinumduman nga for the year 2021, kining problema nato sa pandemya sa COVID-19 dili pa ni mawala, no? Taas pa ni, no? Until now wa pay klaro og hantod kanos agyon nga mahuman nga mawala kining mga problema ha. Ug tungod diha na importante nga magpadayon ang ato nga pagprotektar sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Muna ako mag-aawhag sa atong mga katawhan sa Bohol, o dili lamang sa mga katawan sa Bohol, sa tibuok nasod o sa atong tibuok kalibutan nga nagpaminaw aning atong sidya karon nga aron maprotektaran nato ang atong mga kaigsuonan o ang atong satag sa kaugalingon. Dili nato kalimtan sa kanunay ang mga health protocols na makatabang nato. Importante sa kanunay ang pagtaod o face mask. Importante sa kanunay ang paghugas sa atong kamot kung naay kahigayunan nga makahugas kita. Importante nga sa kanunay atong i-practice kanang giingon og physical og social distancing, no? Maski kini lamang tulo nga dili nato kalimtan, murag dakog puruhan nga malikayan nato nga kita mahimong biktima aning mao pandemya, no? So ato na lamang iampo sa kahitasan nga magmalapusot kita sa atong mga gipanghimo o maghinaot kita nga kining tuig 2021 will be a much better year para kanatong tanan mga kaigsoonang bul-anon o para natong tanan nga mga katawhan. So sa ngalan sa Sangguniang Panlalawigan sa probinsya sa Bohol nga kita ang nanguni ini, kini ang Vice Gobernador sa Lalawigang Bul-anon nga si Rene Lopez Relampagos nga mopabati sa ako nga mga Happy New Year greetings kanatong tanan o sa makausapa sa akong dakong pasalamat sa kaitasan sa mga grasya nga nadawat nato sa tuig 2020 o akong pasalamat usab sa atong host nga si Eli o ang iyang mga tigpaminaw o sa iyang stasyonan sa DYRC aning kay gayunan nga inyong gihatag kanako. So kaninyong tanan, daghan salamat, maayong buntag, and God bless us all. Maayong buntag, sir. Mauto si Bohol Vice Governor Rene Relampagos. Kwanto siya? 3-term Governor of Bohol. Tulo ka termino nga gobernador sa Bohol si Governor Rene Relampagos nga karon Vice Governor na sa Bohol. Ang gisundan ni Governor Art Yap sa Bohol mao si former Bohol Governor Edgar Chato nga mao nay congressman sa 1st District of Cebu. Si Edgar Chato mo akong third cousin kay ang among great grandparents are siblings, no? May pagpaminaw sa akong idol Ma'am Alita Cabildo Pulga, ang